Gipasakaan og kasong administratiba sa Police Regional Office 7 kon PRO 7 ang duha ka mga aktibong police personnel gikan sa managlahing istasyon ubos sa Mandawi City Police Office. Kini human nga nadakpan ng usa atol sa usa ka bypass operation samtang ang usa gireklamo sa pagpanapat. Unang nasikop ang 33 anyos nga si Police Staff Sergeant Nisel Piscante sa Mandawi City Police Station 6 sa gilusad nga bypass operation ni adtong Domingo, Abril 6, 2025. Nasakmitan ang pulis og dulan tunga sa milyon ka pesos nga balor sa illegal nga drogas. Si Piscante o mas nailhan nga si Mr. Nice gitumbok nga usa ka high-valued individual sa illegal nga drug trade. Dayong Lunes, Abril 7, nadakpan sab ang usa ka 31 anyos nga si Police Corporal Ivan Labra gikan sa Mandawi City Police Station 3. Humang gipasangin lang nangulata og mition og pusil sa usa ka lalaki. Gidudahan sab niadtong higayuna nga hubog ang pulis samtang gibuhat ang krimen. Asoy sa tigpamaba sa PRO 7 si Police Colonel RV Acere Paraon Bueno nga posibleng permanente nga madismiss sa serbisyo silang Labra og Piscante kung mapamatud-an nga mihimo sa krimen. Yung batas po, ini-implement po siya equally. Hindi rin po kinukonsinti ng ating regional director kung ano man po yung mga kamali ang nagagawa ng ating kapulisan. Pinaka-supreme penalty na pwedeng i-impose, dismissal from police service kung mapapatunayan po siyang administrative guilty at the dismissal carries with it the disqualification to enter any government office po. Gawa sa administrative cases, mag-atubang sab og kaso si Piscante sa pagbaligya og illegal nga drogas o sa kalapasan sa RA 1965 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Samtang si Labra mag-atubang sa reklamo nga grave threats and serious injury o kalapasan sa Article 282 sa Revised Penal Code. Gani, tungod sa kaseryoso sa mga krimen nga gibuhat ni ining mga police personnel, miluwat og pahimangno si Bueno alang sa ubang aktibong kapulisan. We are entrusted with this sacred duty to serve and protect the people. Let us implement the law within the bounds of law. Kasi kung tayo pong mga law enforcers ay gagawa po ng hindi maayos, yung kapag ang violence po came from those people who are supposed to implement the law, yan na po yung cruelest form of violence. Sa laing bahin, may padayag sab si Bueno sa ilang preparasyon sa seguridad alang sa Semana Santa karong Abril 13 hangtod Abril 20 ug sa umaabot nga piniliay inig Mayo 2025. Ready din po ang PNP, nakapag-deploy na po ng sufficient number of personnel ang Region 7 po para po i-deploy sa mga place of convergence, yung ma-assign po sa traffic and crowd control. Every time na magkakaroon ng election, nagkakaroon po tayo dyan ng threat assessment. Tinitingnan po natin yung risk, lalo na po sa mga areas na merong intense rivalry at saka yung pong may history ng election-related violence. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.